Natunok sa mga pinong bildo ni Kagay, nawala ang talidhay, gipulihan og danguynggoy, nadutlan sa kaguol, napaso og ininit ang itoy. Wala ko gatuo nga maingon ani ko, dili di ay lalim kong mabulagan, dili madala og inisog, batol ang akong kalawasan, pero kasing-kasing ang gitay-og. Lisod isagang, labi na ako ang galanat. Nadagit naman siya glain, mao naglisod kog apas. Nihunat, pero ako gihangak. Nahurot tanang tikang, miskag anino na lang, dili na nako mahikap. Ug lahos langit ang akong kaguol, karon ako nang nasayran. Tanang lubas, kasing-kasing ang palatyan.